Monmon, nagpagawas yung problema sa peryahan. Unang tira, wala. Banga kayo, ikaduha. Perting duula, wag yapon, ikatulo, ikaupat, naglagot, gilabay ang bag. Bili abayon, sa peryahan nag-warm up. Buang-buang, ano diri man ka nag-warm up, sa rotary man ninyong dula. Bantog na pildi ang alan. Airbomb tampos, lumipad sa may bandang Unitap. Bang! Tuloy-tuloy lang sa laro kahit walang maniniwala. Namuwag, rumibound, parang nakipag-agawan ng ulam sa ilalim. Namuwag, ang galing ni Namuwag. Moterada na sad ang tsuyan. Sorry kayo guys, karon na takabalik. Siyempre di na mawala tong gang sign niya. Tradisyon naman nato na, basta mag voice over ta. Tara, ubanta. Dagang kay taglakaw karon na adlaw. At doon na to atong amigo diri kay diri daw magtapok-tapok kay nagluto man daw sila Bisaya nga manok. Mao wala na ko nagduha-duha. Gi-attack na din ako. Siyempre pag muanhi ka diri la Don Miguel na adyo na siya mga pa-sorpresa ba. Mura ni siya og si Kuya Will. Manghatag ra ni siya og kalit. Mao gina-bless jud ni siya perminti sa Ginoo bay lalimang kani pag-abot na ko diri gipakaon ko nyag tinulang sayuti na may kunting manok. Awa gud pitik ang sayuti ana lami kayo na. Basi na tingala mo, dili sila ka-reply sa inyo usahay. Awa gud nila mga gipambuhat o. Busy kay na sila sa mga buluhaton sa balay. Good Samaritan gani, angay ni sila sundugon ug angay padaghanon. Magpapildi ba dayta? Trapuhan pud nato nila misa diri bisan pag wala nay hugaw. Syempre pag humanog pagpanglimpyo, naa na pud tay reward ra akok ug turon. Niabot pud diri si Post Malone among amigo ug kani pag umangko ni Bustoyo, tanawa gud ang mga gold ana umura naghihipan, naghilo-hilo na. Unya namay nanaygon, dili man niya makayag tan-aw kun dili niya hatagan. Syempre, hatagan gyud na lain na sa mga bata karon oy buntag udto hapon gabi man manaygon. Oh. Tiwas sa pod, binuang man ang inyo paghatag sa kwarta, di man niyo tiwason. Di ikaw. Salamat sa ano ba? panag mo. Sinabot ta. Pasi na dayon ta kay mga adto na tag-rotary kay hapon na basig na puno na didto wala ta kabalo. Awag ang tago mo perting ninduta ana. City of Palms ba? Napalibutan ng mga coconut tree. Palms gani inong coconut tree bulok man siguro ka. Mailan nimo pag naana ka sa rotary kay makita kag dakong tangki sa kilid nga murag kadtong tangki sa Bitter Lake. Pag sulod na mo diri sa rotary kay abi na mo nagdula na og basketball. Volleyball pa man di ay. Maong ni Pasi mi ginangadto mi og peryahan. Mulaag sa daw sila sa peryahan kay naglibog daw sila kung asa nila gastoon nilang kwarta maong ako dito ta sa peryahan kay atchup kay dito ila Rio Carnival. Migidi, tumera ng 3, gising hanggang alas 3. Animal perting bangaan ni mga tawhana ni. Naapay isa wa ni bayad maong gigaba-gaba. Diri naman ako nag-warm up aning Rio Carnival nga sa rotary man ninyong dula. Boss Keng, tumera ng 16 years old. Shit! Migide, pamugas kayong tira, 1 way tanan. Ha? Ha? Ipangki ba? Udah beri niyo. Pangki. Oh. Counted! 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 Ay, binuwang! Counted to! Counted! Counted to, boss! Di na maigo, basta kusgon. Hawa, no? Kaya na, Sarge. Karamburo na pinag-alas sa mga Sarge. Di lagi na maigo, basta kusgon. Pagbalik na mo diri sa rotary kay gipanggutom naman mi nangaon na lang mig proben diri Kailan mo na nakapulang nga nakakaloog army. Buang kauban ani Floji og ni Skastakli. Buswan ba? Ang problema sa babae dapat di iniinda XB. Pero kani gihimo naman hinuon og sargaw ning rotary diri naman hon naginom-inom og fresh buko. Pagsulod na mo diri sa rotary nag-warm up na ang EFP PNP versus Mewa. Nindot kayo ni karon lang first game mao ni andula para sa Kumbira Tagum. Tara, tanaw nato ilang mga highlights. Alan mo niya.
Congratulations, Mewa. Pildi ang EFPNP. Bawi lang mga sir. Og kani, RE Vikings versus Alan. Tara, tanaw na po na to ilang mga highlights. Pasi na ta guys, kay medyo tambak naman. Dili na po kayo intense ang dula, kay layo kayo ang biya. Sayang na po na ako imong oras. Antod sa sunod video na po. Bye-bye! Ang video na ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Madali lang ang mag-register. Nasa comment section ang link. Gamitin ang promo code na MONMON para manalo ng up to 6,000 pesos na bonus. Pag nakapasok ka na sa game, marami kang pwedeng pagpilian. Pwede ka rin mag-bet sa iyong mga paboritong team sa NBA. Madali lang din ang mag-cash in gamit ang GCash, Maya at iba pa. Madali lang din ang mag-withdraw. Ilagay ang iyong GCash account. Paalala lang, gamble responsibly.